So first nga item nga akong ibutang aniha nga box day. So kani pa lang daan day is winner na mo ha. Ayoko nyo kuan lang dira ano. Ayoko ginartihin niyo ha mga piningwapa mo ay charot. Bitaw na kani. Mo ni first item nga ako ibutang diri sa to ang box. Di ba excited ang mga piningwapa. So para mo gwapa mo, look at that day. Grabe ka gwapa day no. So excited na bang tanan? So hi day, karon day no kay i-reveal na nako kung unsa kada ko ang box nga ako ang pasalamat gift sa inyo ha. Pero day ako sa i-clear sa inyo ha day ha. Kanina yung box nga ako ihatag sa inyo ha day is para din unta day sa akong isa ka account day nga kanang account ako day kay na 300k followers man gud na siya day. Pero karon day is suspended pa man na siya day. Pero ihatag gapon to na akong box nga promise nako. Pero day sad to say day kay nga ako ang mga top fan anak nga uban day is wala nakadumdum sa kuha. So ang uban day is nakadumdum sila sa kuha sa TikTok, sa akong isa ka page. Kanang nga beauty skin is na sila diha ang uban akong mga top fan. Pero katong uban day is wala. Pero siguro ako silang pabuton og mga pila gamay nga panahon basin day makadumdum ang uban og makapil sila sa to ang pasalamat gift. So anyway day, kana day talang nag-follow na ko karon sa ako ang skin nga page day. So pwede na mo mobalhin diri sa ako ang pinaka-last nga page. So promise day mao na ni ako ang pinaka-last nga page nga ako anad siyang trabahuan kay lagi day nangita ko og account day nga kanang solid bitaw day kana bitaw account day nga di na siya basta-basta matibag. Yes day. Kaya ako mong ginahuna day kung ako na ipadayon ang akong beauty skin day is wala na ako kabalo sa email ana day. So in case ko ma-suspended na sad na siya day is dili na sad ako ma-recover. Kay kana man gud nga beauty skin day is kauban na sila og page ako ang Emerly Upadasi kanang nga page na ko nga 300k followers. So naglisod ko recover ana kay lagi day nalimot na ko day ug unsay ako ang email address ana day no. Mao nang wala na ko kadawat sa mga notification ni Mita kay lagi nalimot na ko day. Mao nang karon day is nagbuhat na ko og page nga lig-on na jud siya. Kana nga page nako, kani nga page karon day kaning Emerly Upadasi nga makita ninyo. Is mao na ni ako ang trabahoan diri sa ako ang Facebook pero for now day is focus ko sa ako ang TikTok kay lagi day marag didto ang tinuod nga naay sweldo at charot. Bitaw day anyway day no, diri na mo sa ako ang bag-o nga page day haday pag-comment or pag-share sa akong mga video para makadawat mo sa to ang pasalamat gift. Kung imo din nga box day no day, gusto na ko ipakita sa inyo kay mga piling gwapa biya mo no. So ako ipakita sa inyo kung sa kada ko ang box. Ay naku mga piling gwapa oy. So mo din nga box day no. So gamay niyo siya tanawon day, pero sa personal day, okay sakto ra pud siya day no. Dako po ni siya day. Di po na ko siya dako unday kay yati, mapiling gwapa mo, maunahan pa ko ninyo, malabuan pa ko ninyo, nga piling gwapa kay ko, di ba? So, first nga item nga ako ibutang sa inyo ha. So, pakulo ran siya, day. So, first nga item nga ako ibutang aniha nga box, day. So, kani pa lang daan, day, is winner na mo ha. Ayoko nyo kuan lang dira, no? Ayoko ginartihin ninyo ha, mga piling gwapa mo, ay charot. Bita na kani, mo ni first item nga ako ibutang diri sa to ang box. Di ba? Excited ang mga piling gwapa. Actually, day, kani siya, day, nga product is wala na ko ni siya. Actually, nagamit ako ni Dai. Pang-review na ako, Dai. Pero, wala na din ako siya nagamit. So, face massager ni Dai. So, para magwapa mo. Look at that, Dai. Grabe ka, gwapa, Dai, no? So, excited na bang tanan? So, mugana pa ni Dai, Dai. Amo kabala ka, Dai. So, isa ni siya nga makasulod sa to ang pasalamat gift nga box. So, kani nga box, Dai, is para unta ni diha sa ako ang 300k followers. Pero kaya na-suspended man siya. Unsaon man ako paghatag. Mo na ihatag na ko ni diri sa ako ang bago nga page. Mo na pag-comment na mo, pag-share na mo sa akong mga video. Ay anyway, papunay ko mga videos kay diri no kay naman sa beauty skin. Pero sige lang, kay karon nga weekday pag maluag-luag nang ako schedule dira sa TikTok, maka-vlog na jud ko og content diri sa akong Facebook. Mo na ako na ipakita sa inyo ha nga mao ni ato ang box. Mo na atong pasalamat box, pasalamat gift. So mao na diri na mo sa ako ang Emerly Upadasi nga bag-o nga page. So mao nang ako ang akong profile, so mao nang akong cover photos. So na nang bag-o kay lagi bag-o pa po na siyang account. So 800 followers pa na. Mo nang i-share na ninyo kay para managhan na mo no. Kay grabe day marag sakit kay sa heart day. Gamay na lang kay ko followers, then gamay na lang sa kay ko viewers. Kay ang uban day nangawala, ang uban to na sa akong TikTok, wa na nanganhi sa akong Facebook. Bahala mo. Bitaw ay mo ni ato ang box day no. Ug mo na ni ang atong pasalamat box day no. Ug mo na sad ni ang pinaka-last na ako nga page. Kanina nga page ang ako ang trabahoan mo nang daghang salamat sa mga viewers nako ug sa ako ang mga top fan nga nadumduman pag jud ko nila ug sa ako ang mga followers nga nakaila pa day nako no. Nga makita ko nila no makaila pa day sila nako nga medyo nawala naman ko og isa ka bulan unta kay isa ka bulan naman na suspended ang akong account pero makitan ko nila sa gawas is makaila gapon sila nako marang shout out sa inyong tanan dira og I love you. Anyway, day dapat may ingon sa kuan day, ma'am, marag wala na ko nakita, ma'am, nga naguol ka nga nawala imong page. Day, sayang ang ato ang pagka-strong personality ani day kung maglakila ko da sa inyong atubangan. No, kailangan dawat day na ako separate vlog ana day. Diyan ako istorya sa tanan sa inyo day kung unsay feelings nako nga nawala nga ako ang unang account day no. Pero karon day pwede maglipay-lipay sa taday no. Tanawa sa ninyo ang box BO, mao na ang box ha. So na ni suludaan day ako ipakita sa inyo. Di ako pwede ipakita ta na suluday. Kay di na mo excited mo dawat sa inyo ang box pag abot dira sa inyo ha. Hinaot unta no nga taga iligan ang unta ang makabunot to para di na mag-shipping fee ang piling gwapa. Bitaw anyway day so business Mindanao kung asa to dapit ang naka-follow nako. Pwede mo makakuha ni ato ang pasalamat box or pasalamat gifts. Og anyway day sakit akong tutunlan og mao ra day tunno by mo oy. So mao ni ako magong page. Bye-bye.